Usa sa mga kasuruyan sa Lagom City sa Davao del Norte mao ang Nabintad River. Din pwede musulay og river cruising ug makita ang halapad nga bakawan. Ani report ni John D. Esteban. Ang paglayag sa kalmadong tubig sa kainiining bangka, ang kaharuhay sa kasinatian sa tunga-tunga niining sapa. Kini ang Nabintad River sa Barangay Madaum, Tagum City, Davao del Norte. Ang palibot mao ang lapad nga bakawan. 19 species sa bakaw ang nanubo dinhi. Pipila niini ang mga century-old o nabuhi sulod sa 100 years. Sagad sa mga lumulupyo sa lugar, mga Muslim sa tribong Kagan. Sila ang partner sa lokal nga panggamahanan sa pagbantay batok sa mga lain-laing matang sa kadaot, labi na sa mga ilegal nga pagpamutol og bakaw ug paghugaw-hugaw sa sapa. Kung ginapahinumduman ang atong mga katawhan, since diri nga community, it's a Muslim community, ato ang respetuhon ang ilahang kultura o ang ilahang pong ginatuuhan. No? So dapat kung mobisita ta diri, dili lang ta mag-revealing na mga sinina, ginadili pod nato diri ang mga pork food na mga products or mga pagkaon ug labaw sa tanan bawal pod diri ang pag-inom. Regular ang paghinlo sa lugar sa LGU. Ginapruning usab ang mga bakaw ug ginalimpyuhan ang ilawom sa nagsanga-sanga nga ugat. Mao kini ang Nabintad River, napalibutan og baga nga bakawan. Kini ang tinubdan sa panginabuhian sa mga lumulupyo dinhi sa Barangay Madaum. Daghan og mga lukon o prawn dinhi nga nahimo ng tinubdan sa panginabuhian sa mga residente. Limpyo na ang suba, dili na lisod para sa ilaha ang pag-aagi sa kilid, ang pagtaod sa ilang mga sirada, sa ilang mga panggal o bubo, pukot. Muna nga dako kayo ilang pagpasalamat. Pwede usab magkayak. Kaya mga negosyate ko ng tumatag iya, mapalit sa city, maghimo ta dito river walk. O mga 12 meters na itong floringan, then para dito ang mga tao natay promenade, then mahimo namang lapad ang sapa. So pwede na mag-boating, mag-fishing, kung sa pailayan niya ang mga activities related to tourism. Pwede usab matilawan ang mga Kagan delicacies sama sa ilahang bersyon sa biko o ang ilahang lamiang native nga kape. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, One Mindanao.